G-Prox! Ako G-Prox! Tirada mga choy! Wala lagi! Pero ako, na ako'y tirada! Laya karon sa panahon oy! Usa na bugahay pwede himuon karon ni G-Prox boy? Na ako'y stop to nga nindot! Wak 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 oh! Ay, aton din ako si Nardo kay ako anong ipaibog ni ako ang stop to nga nindot! Dawi! Nardo! Nardo! Usap ni bulay nila Nardo! Ilayo mo kayo! Nardo! Nardo! Hala! Creepy yung bulay nila Nardo ba? Murag bulay sa wawak! Kabustag ko na po dyan daw! Gamay na lang tulak ka ni ba? Anaon lang ni G-Prox! Mabustag na ni! Pero tawgunan na ako sa Nardo eh! Nardo! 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 Ako adong liliun riya sa ilang bulay daw be! Nardo! Nardo! Wala ba si Nardo diri abay? Basig nilaag na to. Ako ano subayon dito sa unahan daw, be? Nardo! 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 Wala! Ang buta sa pansimbag ni G-Prox, oy. Naa si Nardo, bay? Patsimbag mo na nako. Gitulis tapos sa kanahan. Wala yun siya nanangit kay G-Prox ba? Dili maayo na kay... Gipahimo biyan ako nakapapaon niya nga naon rin niya yaran tulisok walay pananghid. Ako niyo tuon bay padlungon tani. Uy, hala, si G-Prox ba? Hoy Nardo, Nardo, ngano gitulis mo na nimo ko pansimbag? Gitulis ko nimo katubang ba? Iyo sa gitulis, nananghid man ko sa mong papa. Dili gyud ako gyud na. Kapoy ra ba buhat ana? Kabalo day kang buhat og pansimbag. Kabalo ikaw nako. Ako na kunino si G-Prox kabalo sa tanan. Ay, wow. Uyaw. Oh, di Nardo kay mag-practice ko. Oy, muha na ako kan na. Ang binibi, awa, sumuko ni mo eh. Iulit kayo ba? Unsa din ang madulan G-Prox? Asa man, kini? Oh, dibil-dibil man eh. Pero gusto ka manghiram sa kupan simbag, Nardo? Oh, maharma ko bi. Kunya na, nasa tahimoon. Unsa man natong himoon? Di makana dawtan. Dili oy, dautan mo rin kung naong kabuutan og naong ni G-Prox, oo. Ni pangit yung naong bay. Sige daw, unsa man natong himoon? Basta kay, kuyog ra kay natay hadlokon. Mahadlok na? Lain na pod. Oh, kay hapit na biyang Halloween oh. Kuyog kay kubigi akong hadlokon si mama kay wala ko gipalitag pagkundulano yung kinirang daan yung gipahiram. Hatis mama pa dyan mo atong tripan. Basig ukuran tog bunalato. Dili, lagi ako rin bahala. Sige, tara. Mama, bitaw na ni mo. Ikaw rin mabunalan. Sige, tara. Karon Nardo kay ato nga adlokon si mama magwak-wak-wak ta. Awiri sa tidibiro. Ano bitaw wala ko nagyatagag piso? Agay! Hadlok na kong naong Nardo? Dili pa man, kulang pa man, G-Prox. Ako'y butang, be. Agay! Kila, G-Prox. Pwede na ni mahadlok ka ni mong mama. Oh, ikaw ba Nardo? Dili ko, hugaw man kayo ni. Ikaw ra. Artiya po ni mo Nardo. Dili tika permon sa pansimbag ron. Saban mo ko sa kong mama. Magugaw-gaw ko kay mabitukon ko. Sige na lang ako layadlok sa kuang mama. Look out ra ka ha. Di sige, ato na ka. Hadlok ka na. Bantay lang ka, G-Prox. Saka. Asa mo si mama ha? Oh no! Uy, di ara si mama! Uy, unsa man ron? Hala! Murag nahadlok na ni si mama! Mayang tagmudagan ni ba kaya ako ang huungon niya ang pitaka? Uy, mananap ra siguro ron magbago sa ko. Yati, isugang mamoy! Wala yun nahadlok ba? Uy, unsa man na agta? Marag nakita na ko mama! Wala si G-Prox ba? Hadlok yun niya yung mama. Eh, kahadlok ka na si G-Prox na. Mangawat ra nagpiso. Wa kay klaro Nardo! Imo akong gitugan! Ikaw din na G-Prox ha! Imo kong gihadla kay manguha kag kwarta sa pitaka. Ayaw ma! Akaron! Da! Nganong imong gitripan ni mong mama? Tagam! Wa kay klaro Nardo! Bantay lang kasi ako makabalos na ko!